The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast." Yaning tungora, mangandam tas tong kaugalingon, ingon nga magtotoo, gikinahanglan nga imong isugid, hinganlan ka ng imong mga sala nga nahimo, niningan lawa, kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Now, as a review sa atong doktrina sa sala, the doctrine of sin, ana man di lista man gilatid man di sa pulong sa Dios kining mga ihimplo sa mga sala. Sama sa sala sunahuna, ana ay mga ihimplo nini like pride, hatred, implacability, bitterness, jealousy, envy, vindictiveness, guilty feelings, anxiety, worry, fear, self-pity. Kini mga ihimplo ni sa mga sala sa huna-huna, sins of the mind. Ug ang mga sala sa dila, ana ay gossiping, maligning, judging, criticizing. Mga ihimplo kana sa sala sa dila. O ang sala nga makita, sala sa buhat, murder, adultery, drunkenness, stealing. So these personal sins, kung unsa mga sala ang imong nahimo, nabuhat, kini babag, it is an offense to the justice of God. Busa diha sa 1 John 1:9 nga mao ang recovery technique aron kita maka pasiguli ngadto sa atong pakigabitay sa Dios, o at the same time kita mapun-an sa Espiritu Santo. We will be filled by God, the Holy Spirit. Just name your sins, admit, acknowledge that you have committed those sins. Kay kinilagi sa akong ginaingon, this becomes barrier to our study of the Word of God. Ug alang kanimo, higala nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka. Sa paggamit ka ng imong free will, nga imong himuon ng labing mahinungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas o Ginoo.
Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Busa sa hilom, magandang tas tong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we are here once again because we love the Word. Because we are members of the royal family of God. Pinagisa mo pagtuo sa bugtong anak sa Dios nga si Ginoong Jesucristo. Tungod kay sa kaniya tungwa pa ang tanan, ang among kinabuhi has already had meaning and purpose and with definition. Because we are commanded to take in your word daily, just as we assimilate physical food daily. We recognize, Father, that this is our briefing. This is our means of growth, spiritual growth. And this is the means of glorifying the Lord Jesus Christ. So, we are left here in this world for this purpose. And therefore we ask that through the ministry of God, the Holy Spirit, you enlighten us so that this purpose might be fulfilled today. So we pray now that you give us the necessary concentration and focus to the things you're going to teach us today. All this we ask in Christ's name. Amen. May ngadlaw sa tanan natong mga higala, mga kaigsuunan diha ni Kristo. Welcome na sa ning atong Bible study through the YouTube. Ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Aniya nasab kita, nagkakahiusa, kini grasya sa Dios. Buhi pa kita, nagaginawa pa kita, askil pa nga itong panglawas, lanti pa nga itong pangisip. I hope kung kamong doon ay mga balatian, well, king tanan grasya ramang yun. So, maghakahiusa kita sa atong dupot, sa pagtutok, concentrate nining dugang kanang pagtuon sa pulong sa Dios, kamatuoran. Okay? Padayon kita. Now, as believers in the Lord Jesus Christ, kita sakop naman yun sa lawas ni Ginoong Jesucristo. Kay niya itong higayon, atong gidawat siya, atong manluluwas, kita na dugtong, kay gipunit kita sa Espiritu Santo, butang kita ngadto pagkahiusa, pagkadugtong kang Ginoong Jesucristo. Hangtod na kana sa kahangturan. Wanay pagkatangtang. Okay? So, once a member of the family of God, always a member of the family of God. Di na mapa. And your name has been written in the Lamb's Book of Life, indicating that you are not qualified to live with God forever in eternity. Okay? So, niya bitaw sa 1 Corinto 12:27, nagaingon ka na, now, you are Christ's body, and each of you is a member of it. O, mao nga kita, mga Kristohano naman, mga anak sa Diyos, luwas naman kita din. Gimanduan sa kita diha sa Marcos Kapitulo 16, versikulo 15. Mark 16:15. And he said unto them, anang he diha si Ginoong Jesucristo. And he said unto them, go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Na, kana pagtuman kana sa the Great Commission. Mo na nga gikinahanglan nga kita magasangyaw because utangan kita ngadtos mga di magtotoo sa sangyaw kanila, pagpasabot kanila bahin sa kaluwasan. Okay? Now, okay, padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon atong ipadayon kini. You have to be aware of this, that we cannot ask for the filling of the Holy Spirit.
Okay? Mao ni atong gibiyaan kagahapon. We cannot ask, dili kita makapangayo sa pagpuno sa Espiritu Santo, dili pangayoon. Og ang tinuod gyud niini nga katarungan mao nga we need Bible doctrine. Nanginahanglan kita og doktrina pulong sa Dios nga mamitabolize magaling din sa atong kalag o gamiton kini sa atong pagkinabuhi. Di lang kay kutubel tas pagtuon, kundi tuuhan, hangpon, dawaton, o atong magamit. See? Otherwise, we wouldn't know the precise way to be filled by the Holy Spirit. So, timan ina niya nga, bugtong usara ang paagi nga kita mapunan sa Espiritu Santo. Pinaagi lamang sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, the recovery technique. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So kung imong tuuhan ka na, gamiton ka na nimo, then mao ka na. Mahimong tinuod ka ng maong pulong. Okay? Karon. That is why this is a critical pathway alang sa magtotoo. Ngano man, tungod kay kahibalo o kaalam nato sa pulong sa Dios, sagulan ka na sa atong pagtuo, ang resulta, Diyos nun nga pangunahon na. O gitawag ka ng Sofia. Namdom ka sa Sofia, nabot pa sa bot wisdom. Wisdom. Sa Binisaya, kaalam. Okay? Now, to study God's Word is one thing, di ba? But to know, learn and apply it in our life is another thing. May mo kung magsige kag Bible study, apan o manimo dawata, o manimo tuuhi. So, why ka puslanan? Kaya wa may value ka na sa imong kinabuhi nga Kristohanon. You see? Mabitaw ng prinsipyo diha, tun-an na itong pulong sa Diyos, aron gamiton. Kaya ang tuyo niya ng atong pagtuon, mao nga atong magamit. Apan di po nato na magamit, kundi ni mo tuuhan. Di ni mo dawaton. So, samton, mao na nga atong yawi nini. The key is Operation SLA. Study, learn, and apply. Study, learn, believe, and apply. See? Kaya ang pagpuno sa Espiritu Santo, by the way, is ang labing tinuod nini. Feeling of the Holy Spirit is one of the most controversial subject in the Christian world. Controversial kaya ni. Kay subo gyud palandungon no? Nga there are believers who do not know to be filled by the Spirit. How can they be filled by the Spirit? Now, but there are also believers who know to be filled by the Spirit. How? Unsa man? By using lagi the recovery technique of 1 John 1:9. See? Apan jutay ra. Mabita nang ang iha sa Dios nga nagmatinumanon sa iyang mga sugo, mga remnants lang. You see? I hope you are one of them. Mao na nga sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, makatunan na ito gini. Na kung dito mo sige, sa man ito pagkatuon ini, diwa. Mao na nga kita, nagatuon lang sa mga dili tinuon, mga mini. You see? So I hope nasamtan ni mo ka na. But, the key, therefore, to enter the divine sphere, operational, and be able to fulfill, makatuman kita sa protocol ng plano sa Diyos sa atong kinabuhi,
mao nga atong tun-an. But well, din himan tamo sango pod kagahapon nga gamito na to ang rebound technique, recovery technique sa 1 John 1:9 aron kita punaan sa Espiritu Santo. But dili kay kutob ra diha, it's not enough to rebound. We have to keep moving. Kasabot ka? Gikinahanglan ng pagpadayon. Di lang kay human ka maka hingalan o imong isugid kung pisal mong mga sala, mura. Dili. Di ba ka magdugay sa pagsuod dito sa Operational Divine Dance Sphere? Kaya ano? Kung di ka mo padayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, dili na makalahutay. Nakasabot ka ba sa akong gi-explicar? Bahay nini. Mao na nga ang sugo, ug mando gyapon sa pulong sa Diyos nga, prinsipyo mao nga, after rebounding, human na to isugid ang mga sala, then keep moving. Padayon. How? By continuing to study God's Word. Continue to take in Bible doctrine. Okay? Di man ta makapadayon sa atong pagkinabuhing Kristohanon, spiritual life, dili ta makapadayon sa pagkinabuhi nini mong matang sa talagsaong spirituhanong panginabuhi kung wa tay pagbuylo. Ang bot pasabot, kung wa tay we don't know how to perpetuate our spiritual momentum. Kaya gikinahanglan man. Mao na malahutayon gyud, padayon gyud. Why hunong na ni? Do not give up. Do not surrender. Okay? Nabito na human motto na kayo nga, no pain, no gain. Okay? Mao na nga, labaw na ka na itong mga Kristohanon. Di kinahanglan nga, maka-gain kita. Although, mao ni nga itong at dinigmayo, pasabot ni mo nga, it is important to perpetuate our spiritual momentum, pagbuylo sa atong kinabuhing spirituhanon. We have to keep on keeping on sa atong kitawag og post-salvation epistemological rehabilitation. And let doctrine nga magatuyok-tuyok na diha sa panimuot. Okay? Magatuyok na, it will circulate in the stream of our consciousness. Mao na kung gamito nato sa itong pagpanghuna-huna. Kaya resulta niya na Diyos nun. You see? Kung buot kang magabuhat nga kanang mabungahon, buot pasabot nga, fruitful in the eyes of God, katubangan sa Diyos, nga matawag na itong mga Diyos nun nga mga maayong buhat, nga kaamgid ka na o gitandi nga na sa kanang pilak, bulawan o mahalong mga bato. Di man na masunog kung imong duslitan, imong sindihan, di na maugdaw. So, kana regantihan. That's the only kind of kanang good that is rewardable nga gantihan sa Dios. Apan ang usa, mga tawhanon nga mga maayong buhat, dili na magantihan kay kanagitandi lang sa kahoy kugon dagami. Kung duslitan mo na sila dayon. Ugdaw dayon. So, it cannot stand therefore sa way gantihan. Wala. Kasambot ka? Okay. Gikinahanglan natong hinumduman na yun ning tulo ka spiritual skills. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o ang spiritual maturity. Now, as against, ang atbang niya na, mao ang tulo pod ka arrogant skills. Unsa man tong tulo ka mga arrogance skills? Well, nag-una ni self-justification. Ikaduha, self-deception. Ikatulo, self-absorption.
Ako malikon. Self-justification. Masibot pasabot. Kana bang mo, mga tarungan kasi mong kaugalingon nga, kanang, you justify, but pasabot. Okay? You are trying to justify yourself. Nga, pag matarong si mong kaugalingon. Pag pangatarungan si mong kaugalingon. And then, ang kadua, self-deception. Paglingla sa imong kaugalingon. You're deceiving yourself. O yung katulo, self-absorption. Na-absorb yun ang imong kaugalingon. Ikaw na yun ang sigig. Huna-huna. Nimo. I, me, mine, myself, all of those. You see? Self-absorption. Mo ni tulo ka. Arrogant skills. As against niyadtong tulo pod ka spiritual skills. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Okay? Noon sa maning spiritual self-esteem, by the way? Well, espirituhano ni nga unsa pag angkon sa mong kaugalingon nga na kay self-worth o na kay bili. Okay? Worth mo na spiritual self-esteem. Okay? O ka na espirituhano, dili na tawhanon. Ikaduha, spiritual autonomy. Espirituhanon nga ikaw autonomous na. Wa na ka magsalig sa uban. Ang pulong sa Dios ang imong gisaligan, ang Dios o kanyang pulong mao ra gyud imong gisaligan. Mao na nga na ka spiritual autonomy. O ang ikatulo mo na spiritual maturity. Ikaw hamtong na espirituhanon. Nebaw ka. You know, we have to be aware all the time. All the time. Tanangin kayo. Ang description sa protocol nga plano sa Dios. Okay? We should always be aware nga ang protocol plan of God i-describe as a right thing done in the wrong way is wrong. A wrong thing done in the right way is wrong. A wrong thing done in the wrong way is still wrong. Only a right thing done in a right way is right. No ni description sa protocol nga plano sa Dios. O unsa pa may ubang mga description sa protocol plan of God. It is otherwise called the Christian way of life, the divine dynasphere, royal palace of believers. Imagine harianong palasyo natong mga magtotoo. O gawas pa niya na, this is the spiritual life of believers. Espirituanong panginabuhi sa mga magtotoo. Kanatong mga magtotoo. Now, let us bear in mind, kinahanglan ato na gining masilsil sa atong alimpatakan, sa atong kalag, that during the Lord Jesus Christ hypostatic union, ang iyang gigamit samtang dinhi siya sa kalibutan as far as his spiritual life was concerned. Kitang mga sakop o mga magtutuo din his panahon sa simbahan also have those things. Now, usab nini mga assets, mga kasangkapan, mga hinagiban, okay? Atong magamit batok sa atong mga kaway. Because si Ginoong Jesucristo migamit usab niya ning mga assets na niya kanato, it's all available. See? He was a success in his earthly mission. Now, remember, when he was tempted, tintal siya ni Satanas to turn the stone into bread. Christ used only his humanity essence. See? Ay ang pagkatao lang na kinaiya, although he depended on his Father's power and God the Holy Spirit. Now, mabito ng
The doctrine of kenosis nag-ingon nga, he emptied himself. Iyang hawasan niyang kaugalingon in the independent use of his deity. No na ang doctrine of kenosis. Now, okay, one of the 10 problem-solving devices is grace orientation. Okay? Usa, niining na po ka mga kasulbaran sa mga suliran. Grace orientation. Now, what does that mean? Ano sabot pasabot? Well, sa laktod nga pag kanang pasabot, mutana ka, what does it mean? Well, it means humility. Ang pagkamapaubsanon. Humility. Si Ginoong Jesucristo had a tremendous virtue of humility. Ayaw na ikalimti. Og nasayod kita nga ang pagkamapaubsanon usa kini ka virtud. This is a virtue. Og kini is a byproduct of Bible doctrine nga na-metabolize sa atong kalag. Nagaling na. You see, si Satanas naa siya SOP, Standard Operating Procedure, o MO, Modus Operandi, tungod kay he first tempted our first parents in the garden. Diba? Nung ka? Siya po ang mitintal sa atong unang ginikanan to sa hardin. Unsa may tentasyon ni Satanas ngadto ni iba. Okay? Nahimo na siyang iba sa paghalaglag nila apan ang original gyud nga ngalan sa babae mo ni si Isha. I-S-S-H-A-H. Isha. Now, nakan Genesis chapter 3. Now, unsa man ang iyang tentasyon ni Satanas? Appeal to appetite. So physical. Appeal to appetite. Why did God prohibit her to eat the fruit of the forbidden tree? Ano man? Ngano man gidid-an man sa Dios ang babae o sila nga magtiayon si Ish o Isha ngano man gidid-an man sa Dios pagkaon nitong bungas kahoy sa taliwa sa paraiso. Unya mo to ang una, appeal to appetite, and then appeal to physical gain. Physical gain. They can eat, so they will be like God if they eat. Mo to. Now, sa diyang si Ginoong Jesucristo, wantutang Ginoong Jesucristo, sa diyang siya gitintal ni Satanas to convert the stone into bread. Si Ginoong Jesucristo mitubag ni Satanas. Satanas, ang tao, dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang, kundi pinagi sa pulong sa Diyos nga magagula. Sa ba sa Diyos? Gi-quote ganin ni Ginoong Jesucristo dito sa Deuteronomio, Kapitulo 8, versikulo 3, o sa Mateo, Kapitulo 4, versikulo 4. Now, potong si Jesucristo may gamit sa pulong sa Diyos in refuting sa tentasyon ni Satanas by quoting these two verses, Old ug New Testament. Kaya binimo, we have to always remember God's power is the Word. God's Word is the power. Prinsipyo na. Ang gahom sa Diyos maong pulong. O ang pulong sa Diyos maong gahom. Sabot ka? Mura ni play of words. God's power is the Word. God's Word is the power. Kay kung anaa kita'y pulong sa Diyos, we have that power. Naa kita manag-iya kita. Yan ang maong gahom. Apan kung
we just study God's power without His divine omnipotence. We have no power yapon. Sabta yun na. So we have God's power. If we have God's word, we have the power. Apan kung kita magatuon lamang sa gahom sa Diyos without His divine omnipotence, we have no power. Kaya bigod nimo, we need to consider the two options. Duha ni ka power options, feeling of the Holy Spirit, ug ang metabolized Bible doctrine. These are the two. Now, by the way, kita nagatuon man sa earthly life ni Ginoong Kristo during His hypostatic union ug ang iyang paggamit sa nagkalain-lain nga mga espirituhanong assets nga gisangkap sa iyang langit nung amahan alang kaniya for the purpose of pursuing His mission atol sa iyang unang pag-anid dinhi. And we already said nga si Ginoong Kristo grew up in wisdom and stature. Luke chapter 2 verse 52. Kita nga mga magtutuo ni ining panahon sa simbahan, gimanduan sa pulong sa Dios diha sa 2 Pedro 3:18. Patubuon kita sa grasya o kahibalo kang Ginoong Hesus Kristo. Unsaon? Pagtuon sa pulong sa Dios. Kini nga itong buhat adlaw-adlaw, mao na niya itong routine, okay? Namdum ka, usa kinis mga requirements sa kanang spiritual life. One of the requirements is routine. Diba? Ito man gitukbil kagahapon. Routine, organized life, true scale of values, making good decisions from a position of strength, isa pa, persistence and perseverance. So, si Ginoong Kristo, miatubang og mga tentasyon, and He never lost His focus samtang siya gitintal. Wala. Tutok gid siya, kamit gid siya sa unsa gahom nga hatag kaniya sa iyang langit ng amahan ug sa Espiritu Santo. You see? Now, in our time, in atong panahon as believers, we are supposed to maintain our focus ngadto sa pulong sa Dios ug paggamit sa mga saad sa Dios, God's promises, aron sa ingon niya na kita magapadayon, kanunay nga makaamgo niya ning prinsipyo nga itong gibarugan nga human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Now, we are supposed to be consistent in the intake of the post-salvation epistemological rehabilitation o nga kini ipatuyok-tuyok na sa atong panimuot in the stream of our consciousness. Question, ayong pangutana. Who and what is most important to you as a believer? God or God's Word? Kung balikon, kinsa o unsa man ang labing mainungdanon butang alang kanimo ingon nga Kristohanon? Ang Dios ba o ang iyang pulong? Be sure to answer it right. Follow-up question. Do you know really who and what God is? Nasayod na bagyo ka. Kinsa o unsa ang Dios? Paminaw. God and God's Word are one and the same. Okay? Sama ras na, usara na. Christ is the living Word, while God's Word is the written Word. Now, we cannot separate the two. Dili na nimo sila mabuwag. Useless the one without the other. Paano iingon nila? See?
Jesus is the name of his being the Savior. Emmanuel is his name, which means God with us. Now, ang atong Ginoong Kristo, when he released his spirit at the cross, sa iyang pagtugyan na siya ng espiritu ngadto sa iyang amahan, simultaneously dungan usab iyang gibilin kining divine atmosphere nga ni kanatong mga magtutuo niining panahon simbahan for our own benefit. Diba? Ito naman ang gitunan paglabas na kini sa atong parumduman. Nato yung higayon nga mingon si Ginoong Kristo tapos na sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Dungan niya ito, pagbungat niya to iyang gibilin kining divine atmosphere nganhi kanatong mga magtuo dinis panahon simbahan for our benefit, for our use. Now, if we realize God's word while we reside, nagapuyo kita diha sa Operation Divine Atmosphere, may puruhan kita nga mahimong mga mananaog. We are potential winners in the Christian life. You know that? Now, kini si Satanas, balik ang Satanas. And timan na nato nga si Satanas is God's arch enemy, a vowed enemy. Kini si Satanas had tried to tempt our Lord to utilize his divine essence. Iyang yung itinta si Kristo nga paggamiton niya sa iyang Diyos rather than his human essence. Sige, ganyan. Tintal si Jesus Kristo. Aron mabungkag ba ang plano sa Diyos? Tiyan mo na. He is really deceitful, of course. He is the father of lies. Mga bakakon. Mao na nga ang pulong sa Diyos nagamando ka ng mga Kristohanon. We have to use the whole armor of God as delineated diyan sa Efesios 6:11. Ephesians chapter 6 verse 11. The whole armor of God. Mando kini sa Dios nga kita pasol ubon pagamiton. Yan ang maong armor. It is God the Holy Spirit who empowers believers to use them in their life. Ang Espiritu Santo mo palig-on paghatag og gahom empowers believers to use them in their life. Now, di ba ito naman yung isgutan usab nga kini si Satanas is goal-oriented enemy of God. Goal-oriented. Now, okay. Satan has a goal for every person. Tanang tao dining kalibutan na. Una, nga ang iyang goal sa mga unbelievers, mga dili magtutuo. Unsa man gyud ang iyang tumong o goal niadtong mga dili magtutuo. Ang iyang goal mao nga paminaw that they won't hear the gospel and they won't believe in Christ, of course. So they won't be saved. Mao na iyang goal ngadto sa mga di magtutuo. O sa mga magtutuo pod alang kanato mga magtutuo ang iyang goal pod nga kitang mga luwas na won't be able to grow up spiritually. Iyang ginang pangitaang pagi. By all means, within his power, tanang gahom niya, babagan yun ang mga magtutuo nga dili makatubo spirituhanon. So, iyang babagan, kani-gani atong Bible study through the YouTube, kadaghan ng panahon nga, I can sense, maka-feel yun ko, maka-discern yun ko nga, Satanas sikad-sikad yun ka mahunong ning atong Bible study through the YouTube. See? But he is a defeated enemy. Naibawan tanyana sa prinsipyos purong sa Dios.
Satan, the avowed enemy of God, is a defeated enemy. Ang panahon ko, ayaw kumpiyansa. I'm addressing this to you, fellow believer nga. Ang Diyos nagamando, gihapon ka nato nga pasulubon kita niya ang whole armor of God. Aron kita mahimong mananaog. Ephesians 6:11. So, mauna, you see, the principle applies to Satan. Misery loves company. Gusto siyang iyang iduhig, iyang iangin ang tanan. Miserable naman gupod siya. Wala naman siya laing dangatan. Impierno naman to ang giandam na god alang kanila. Niya o ang iyang mga alalay tanan. Mga demonyo. You see? Now, ang nga natong hinumduman ha, nga God's policy is grace. Unsa man iyan ni Satanas. Naman po siya policy. Ang iyang policy, evil. Ayaw na ni Klinte. That's a principle in the Word of God. God's policy is grace, while Satan's is evil. Now, what would you follow? Pili. You have your own volition. Naman kay sa bubuton. Papiliun ta sa Dios. Tanaw ni nga itong volition sa Dios. So, abe, sa may iyang pilion. You see? Naibaw naman ka kung imong isalikway, ang gahom sa Dios, kung imbes ang gahom sa Dios, at tunong kas gahom ni Satanas, ang imong sundo ng iyang policy nga evil. Now, gamitan na imong kamuton. Diyan sa 1 Peter chapter 5 verse 8, nagaingon ka na. Be sober, be vigilant. Because your adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour. Nagangob ni siya. Higig tuyok-tuyok, libot-libot niya, pangitan niya kinsa iyang tukbon. Now, as believers, our aim should be to reach that kind of life nga ginganlan og life beyond gnosis that we must consider when we confront the devil. Mao ni atong gamiton. Appeal na ni sa armor, whole armor of God. Okay? Well, for all we know, there are two kinds of confrontation against Satan. Duha. Defensive and offensive. Now, believers should know this. Nining duha. Defensive o offensive. Diya sa 1 Peter 5:8, originally, kini nagpasabot og kini bang be sober, be vigilant. Ang pagpasabot din barugi. Dili sukli, barugi. Ay, okay, mao ni ang mando ha, barugi, dili sukli. Dili ang pagsukol. Ang tinuod yun mo kini. Ang magtotoo, wa mandui to sukol. Wa ta mandui. Nga atong suklan, confront ni Satanas. It is pagbarog, maintain. Mao ni ang mando sa Dios. Okay? Nasabot ka? So it's not pagsukol, kundi pagbarog. Kaya kining pagbarog, maintaining, this is a believer's offensive combat. Offensive. A believer must be equipped with the flat line of the soul. Okay? Now, ang spiritual combat is not a matter of prayer, really. But it is a matter of using God's 10 problem-solving devices. Mao ni naka-controversial usap. Kaya daghang mga Kristiyano nag-iingon sila nga ampui, dili man madagampo na. Kaya ang spiritual combat is not a matter of prayer. It is a matter of paggamit niya ng napulo ka mga solusyon sa mga problema. Mga paagi.
kay problem-solving devices man. So, naghang mga tao ba nga sayo pang napagamit sa pagampo. They misuse prayer by asking for things they already have in their spiritual life. For example, ang pagampo ni Pablo nga tangtangon katong ihang ginganlan og thorn of the flesh, numnom ka. No, dili man na maampuan. Dili ta makaampo kung natay balatian. Dili na maampuan. This is misuse of prayer. Remember the agenda of prayer? Okay. Na paglabas na po ni nato. Nahinomdom pa ba ka itong agenda sa pagampo? Operation CTIP. C, confession. T, thanksgiving. I, intercession. P, petition. Kung malikon, ang number 1, ang una gyud nga lakang mao ang atong pagkumpisal, pagsugid. Okay? In fact, that is the recovery technique of 1 John 1:9. Confession. Human ta mo confess, musugid, magpasalamat. Pasalamatan na to ang Dios nga gipabuhi pa kita, gisangkapan ta niya sa tanan itong mga gikinahanglan. All of this, pasalamatan na to ang Diyos sa tanan. May isagunsa ng mga kanang na mga kapaitan, na mga pagsulay, na mga gumunhap, mga balatian. Dili, ayaw na kalimti pagpasalamat niya na. Pasalamatan na to ang Diyos ang tanan nga. Give thanks in everything na guda. Huwag demando sa Diyos. Unya, ang ikatulo mo ng intercession. Ano sa mga intercession? Pag-ampo sa uban, alang sa uban. Ampuan na itong mga isig ka magtutuo, nga ang uban tingali, murag na nangapukan na silang espiritual ng pagkinabuhi, nganla na ito na kinaog, naga-reverse na sila, you see? Ngaginganlan man sa kadaganan ng mga evangelical churches nga, backsliding. We don't use that in our Bible study. It is reversionism. Okay? So, intercession, pag-ampo sa uban. O ang ikaupat, mo na na imong pag-ampo sa imong kaugalingon. Petition. See? Now, mo na ang agenda of prayer. Yan, ginahanglan nasang uo na gina nimo. Ug na master na gina nimo. Okay? So, unsa may gitubag sa Dios ngadtong pag-ampo ni Pablo nga ipatangtang tong iyang kanang thorn of the flesh. Ang tubag mao, Paul, my grace is sufficient for thee. Now, this is grace orientation, ang ikaupat nga problem-solving device. This actually is power. Gahom kini. The power of Bible doctrine. Na ay power. Hebrews 4:12, the Word of God is alive and powerful. Now, let us remember the principle. Ayaw na yun ni kalimti. Human solution is no solution. Only divine solution is the real and right solution. Isil-sil na yun na, diya si imong alimbatakan. Let it be instilled in the inner sanctum of your soul. Human solution is no solution. Only divine solution is the real and right solution. Let us remember the doctrine nga nagatudlo ka natong mga magtutuo kang Ginoong Kristo nga sa unang pag-anhin ni Ginoong Kristo, First Advent,
And when he lived with men, and became like us, okay? He dwelt among us. Iyang gituman gyud ang iyang mission on earth. Pinagi sa paggamit niya sa tanan nga mga spiritual assets nga gisangkap sa iyang langit nung amahan without using his divine nature. Wa niya gamita ang iyang Diyos nun nga kinaiya. Mo niya ang doktrina sa kinosis. Nomdom ka? Okay. O kita, sige na itong balik-balik ni nga si Satanas lagi mitintal kaniya nga turn the stone into bread samtang nagapuasa nga itong Ginoong Jesucristo for 40 days in the wilderness, ito sa kamingawan. Apan ang atong Ginoong Jesucristo may kanang panalipod siyang kaugalingon by using God's word. You see? He defended himself by using God's word. Mao na nga kita nga mga magtutuo dining panahon sa simbahan, the church age. We are mandated in Ephesians 6:11 where isuot na to ang whole armor of God. So we believers should use the above armor at all times. How? Unsaan? Bay, mangutana ko nimo, unsaan man nimo pag sulob doon ni ining tibuok nga kanang armor sa Dios. Unsaan man? By studying, learning, believing, and applying the Word of God. Mo na. 1 Peter 5:9, whom resist steadfast in the faith. Now, only when we reach spiritual adulthood, nga atong magamit kining atong offensive action against Satan. Kinahanglan nga makakabot kita spiritual adulthood. But while we are still in spiritual childhood, nga mga batanon pa, dili pa kanang hingkod o dili pa hamtong, we can only use our defensive action against Satan. Pagpanalipod lang. You see? Spiritual combat is not a matter of prayer. Maunahang giingon nimo a while ago. Spiritual combat is not a matter of prayer, but it is a matter of attaining our spiritual adulthood. Kay timan niya nga ang pag-ampo dili ni problem solving device. Do you know that? Dili. Prayer is our spiritual communication with God. Mao gyud ay tinuod. Atong espirituhanong kanang pakigsandurot, pakigkukabildo uban sa Dios. Imagine. Di man ka makikukabildo sa imong amahan. Ang Diyos may atong amahan. We have the right now to address as our Father. Kita lang nga mga Kristohano, mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo ang tawag sa Diyos nga atong amahan. So kung dili ka pa kanang luwas, dili pa ka magtutuo, I'm sorry to tell you, you cannot address God as your Father. Mabita nang iingon nila nga, na ilang prinsipyo nga, we are under the fatherhood of God in the brotherhood of men. Sayo. We cannot be brothers. Kung ikaw dili magtutuo, you are not my brother. I'm sorry to tell you. Subog yun. You cannot be. That is misnomer na gingon nila. We are under the fatherhood of God in the brotherhood of men. Dili kitang tanan mga igsuon. We can only be igsuon, mga magsuon sa diha nga ikaw mudawat sa kaluwasan. Dawato nimo si Ginoong Jesucristo ingon nga mong manluluwas, then
Mao man na ang Yahweh. And you know that already. That's very basic. Because the only way of salvation is by accepting and believing Jesus Christ as your Lord and Savior. John 14:6, sa may isulti. Ni Ginoong Kristo, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. Mao na. So I hope na klaro ni mo na ato pa nang ipadayon ugma, daghan pa kaayo kita pag hisgutan, pagatukbilon. Dinhilo nga na kita kutob, magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, nining higayon, nga imong gigahin alang ka na mo Diyos. Grasya kining tanan, tungod lamang kini sa imong kaluoy, imong gugma, imong kortesya o grasya. Salamat nini nga mong Bible study through the YouTube. Ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, panalangini kini o Diyos, gambita kini in a mighty way sa subay sa imong kabuton o Diyos. Dada kami pagbalik nini nga mong Bible study nga adlaw-adlaw na kinamong ginabuhat si routine o Lord. Giyahi lamang kami sa Espiritu Santo. Wala kami mahimo sa mong kaugalingon kung wala ikaw. Busa, king tanan among hangad diha kanimo, among halad kining tanan diha kanimo Diyos. Kay we love you, we adore you, we worship you, we praise you, we honor you, we respect you, and we glorify you. Ang tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.